Hanap na. Gusto ka? Years later. Ladies and gentlemen, welcome to sa aking panibagong edisyon na mukbang. Lupit dito. Hala ka diha. Yes. Okay, so meron po akong lechon baboy at saka lechon manok. Half nga lechon baboy at saka lechon manok. Tibo ko nga lechon pero buwan sa tawagan kanang itad-tad pakyas pero okay lang. Pero let's find out. Kabalol ko maglaway mo na. Ani na. Let's find out. Da, oroy. Lamig tayo. Ayam! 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 Gusto niyo? Bot! Napakasarap. Nagpuyo ang akong anak diri jinsan inyong gikoy-koy. Bot! Da, oroy. Bot! Ayam! Baludyo ko nga naglaway mo. Ito katis daon mo. Grabe. Bot!
Sarap. Ayam! Ayam! Bot. Bot. Ayam! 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 Ala. Bot. Yeah. So, balik ko kay nagkuha ko rice. This right, mga kabings. Oy. Yeah, this right. Welcome back. Nagkuha rice. Kampay naman ay kayo rice. Napitik ko. Pero okay na na. Pero importante, lamig yung kinitso. Bot. Napalitin ako niya sa Dimples, no? Nana siya branch diri sa Pekot, Tatalon na di ang ilang main dito sa Turin, dako, dili gamay, ang gamay, diri na sa Katanggan dito. Bot. Bot. Nagpuyo ang akong anak drijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak drijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak drijindan inyong gikoy-koy. Bot. Ayam! Gutom na ito. Gutom na. Kung kaya sila, mudating ako Siguradong pangyari. mahurot na yung guys, pero kani sudan, di na ko na mahurot. Bot. Bot. Ayam! Bot. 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 So, bus na. So, atagi ako next
next mukbang. Ito po si DJ March Barrios. Check this out. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.